kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santone Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santone Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Ladies and gentlemen, narito ang presidente sa bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay feeling fresh, hindi nangingitim at hindi mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo, Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Gaping utang ilong, kapoy, gikan exercise o zumba o sakit ang mga muscles. Ani ana, ang solusyon ni ana, TerraGel. TerraGel. Ang TerraGel haom gamiton kay bugnaw kini. Pwedeng ihaplas sa kalawasan, pwedeng gamiton sa mga bata nga gaping utang ilong. Bugnaw ang effect sa unod ug makawagtang sa stress. Sulay na ang TerraGel. TerraGel. Santone Plus Herbal Oil. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santone Plus Herbal Oil. Maayo para sa mga allergies kag mga katul-katul sa panit. Santone Plus Herbal Oil. Isa ka pahid, dula ang katul-katul. Nag-Mighty C ako kasi alam kong malakas ang immune system ko nito. Malalabanan bago mapo ang mga sakit. Kaya kayo, kung gusto ninyong humaba ang buhay ninyo, mag-Mighty C kayo. Mighty C, alkaline-based vitamin C, available nationwide. Santone Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng Queen of All Vegetables at Queen of All Fruits na Moringa oleifera at mangosteen, isang powerful combination ng prutas at gulay na may parehong taglay na napakataas na anti-inflammatory properties, anti-tumor, antibacterial, phytonutrients, vitamins, mineral na kailangan ng ating katawan para maiwasang tubuan ng bukol, maiwasan ang inflammatory disease at iba pa. Santone Plus Herbal Capsule na katutulong na ma-maintain ang kalusugan at maiwasan ang mga karamdaman. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Yummy multivitamins by CGF, lysine and turin para batang matangkad, masigla at matalino, batang lamang, batang bibo. Yummy batang protektado. Yummy matangkad at panalo. Yummy masigla at matalino, batang lamang, batang bibo. Yummy batang protektado. Yummy matangkad at panalo. Yummy masigla at matalino, batang lamang, batang bibo. Higala og mga suki nato nga mga tigpaminaw ni naman usab kita sa ikaduha na ni nato nga hugna sa atong programa karong hapuna. Part 2 na ni mga paryente sa atong tulumanon o kining atong tulumanon gatod kaninyo sa maayong kabubuton sa Santone Plus Herbal Capsule. Inubanan sa Mighty C og Pure C, kamo magkabaton og kalig-on sa maayong panlawas, mawala ang inyong mga sakit nga gibati diha mga paryente. Hatod kaninyo sa Santone Plus Herbal Soap, Santone Plus Herbal Oil, hatod pod kaninyo sa Yummy Vit, ang vitamins nga alang gid sa imong bata.
Imong anak mahimong lamang kaysa sa mga bata sa iyang palibot. Lamang sa height, sa ka-bright, o sa panglawas mga paryente, no? Okay. Dinhin na po ta mga paryente sa ato ay sulat sa drama, mga paryente. Ay, apan sa dili pa, no? Ato di ay pasalamatan pod na pod ang atong mga sponsor. Sponsor na to nga naakaroon diya sa Laing Nasod, si Jane Abutan, Malu Arbol, si Francine, Migumi, Minimart, no? Gipanagyahan ni Meg Horikawa, si Romel Aliria sa Vietnam, Pete Justin, na Jen Cabag, si Pinky Lumigis, si Darling Lolit, o gingon man si Yan Atis yan. Maayong pagpaminaw ni mo, sana tamaan ka. Sana tamaan ka ng mga sinasabi ko. Okay. Ato na ning ablihan ning kwanbe, ablihan nato ning sulat mga parente para nga kamo po diha sa inyong balay nga mga naminaw karon bisag dili mo makakita sa sulat diri, pero akong ipadungog na lang sa inyo nga ablihan ako ang sulat aniya. Okay? Pasensya kay disiper ang sulat, no? Yan. So, onya, giingon diri sa atong sulat mga parente, paminawa ninyo kay giingon diri, oh. Enero 9, 2019. Dear Kuya Helen. Ay, wala na nato na appeal og sponsor si Kwan ba? Appeal man ito sponsor si kinsa ganito? Kinsa kay May? Sa taga-Amerika May, kinsa kay ito? Si Femon News. Dire mga parente, gingon dire sa tong sulat, oh. Gingon dire sa tong sulat, paminawan ninyo. Paminaw gid mong may mga parente, ha. Ingon siya dire, oh. Sugo sa mayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo og katahuran kuya. Maayong hapon kanimo, kaninyong tanan, way labot ning mga batig batasan. Te, way kita da. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Lutlot. Te, way kita da. Kuya, ako di ay si Lutlot, taga diri sa Davao City. Dako-dako gid niya akong problema, kuya. Ug mao'y hinungdan nga mao'y nagtulak kanako aron sa pagkuha og papel ug bulpin, kuya. Aron nga akong ilatid ang matagpulong nga nagumon sa mga galamhan og sa kinapusuran sa kong kasing-kasing nga mutoy hakaw dinhi sa akong mga panghuna-huna. Ay, laluma ani oy. Kuya, sige kuya, dugaya musugod ning bayhana pagka buot kaning. Dugay kay magsigsugod sige pag kuya.
Okay, sa di pa day kumuditso sa unahan, ako di ay timbayaon ang matruna nga kauban ni Eric Bantilan diha. Day matruna, kumusta ka na? Kuya, kuya na pod. Animas. Nakoy uyab sa una nga itago lang nato sa pangalang Roy Molinio. Og mao kini ang nahitabo. Grabe nang utana dayon si Romel Aliria kung asa dapit sa Davao kay iya di ngadtuon. Himuon dayon niyang scholar. Oy ayo kaya na Romel oy sige lang magkakigpang scholar. Ngano ma? Unsay ngano? Naunsa naman in taong kaday 31 anyos ka na. And then what is the problem about that, ma? Uy, nakahibaw ba ka? Naglisod na kay kang magminiyo pa ni anak. Naglisod na kag panganak kung mag-edad na kag 32 nga to sa pataas. Ma, wala mo sunduga si Manang Karen ni mo nga ubihiro. Ma, pasag dito kay palahubog man to, ma. Uy, pastilan. Nga lumagin sa mahinungdan nga nung wak magkamagminyo ron. Kadaghan man mo kuyab sa una. Ma? Unsa man? Wagid mo'y klaro ato ni Roy Molinio, si napato si Munding Remedio, si Jojo Arellano. Asa naman ito silang tanan? Mga bati itong mga batasan. Ma, mga bati itong batasan. Unsay mo ibot na ipasabot? Mga bati itong batasan, ma. Ano yung dilin ako ganahan? Anak. Ma. Wala kayo planong magminyo pa. Santa Cruz, Davao del Sur. Unsay gisulti ba? Wala kayo planong magminyo, ma. Unya ka na si Russell, unsa man na kay murag nang ulitaw mo na ni mo si Russell. Wala kayo plano na niya, ma. Kana si Elpidio 5 Jr. Kana, mayo mo na nga na Elpidio karaan buutan man na. Wala kayo plano lagi, ma. Kana silingan na to si Roman Putalan. Samot. Oo, sabay gusto gini mo ba? Ma. Gusto lang ko ang makaanak. Unsa? Gusto ni mong magkaanak? Oh. Apan wala kay bana? Mangita lang ko mga lalaki diha, ma. Daghan og mga lalaki diha ba? Unsay buot mong ipasabot? May mga lalaki siguro diya nga andam sigurong mo kuan ma mo buntiyol na ko. Unsa? Tarunga ka ng imong kinabuhi. Uy, intawon lutlot. Basta ma. Mawala ko makaanak lang ko, ma. Happy na kay ko. Wala kay problema ng mga problema pa naman ng mga lalaki, ma. Problema kay na. Pero, anak, dili ka na maayo ang nahuna-hunaan mo. Basta, ma. Mawala na akong plano na ko sa kinabuhi. Magpaanak lang ko. Pastilan kang bata ka.
Day, may kinaabotin ka. Oh. Excited ba ako makita sa atong mga classmate, oy? Ako po, oy. Naimbi ato. Guwapa na kay kakaroon, May. Mao ba? Dili ko katuo. Ang akong classmate nga una sa nga si Mario. Karon May na ang pangalan. Di ba? Day, ang tanan mag-change. Everything changes. Oo ba? Hay na lang. Ikaw, kumusta naman kasi mong kinabuhi? Single gihapon. Unsa? Oh, single gihapon. Day, ako day nga walay mattress day, no? Gusto kay ko maminyo day, gusto kay makakasal day. Ang ikaw, ano sa amang ka? Ay tuo ba ka ng mga lalaki in tawon? Mayroon na sa primero. Mayroon na sa introduction. Pero wala klaro pag-abot sa panahon. Unsa? Mauna mo nang ako. Dili gyud ko. Wala gyud ko'y plano, anak, oy. Mao ba? Hello guys. Oy! Niya, lingkod. Oy, ani aman di ay si Kenneth. Ano, Kenneth, lingkod? Hi, kumusta mo? Wait. Excuse me, kay... Murag dunay bulbits nga natulon. Yun na pa. I think, ikaw si Lutlot? Yeah, you got it. Oh my! Lot! I'm sorry ha, pero it's been a long time. 10 years nga wata magkita. Well, guwapa na kay ka. Salamat kayo, Kenneth. Kaya inakaila pa rin ka na ko. Of course. Ikaw si Kenneth. Nga, sikstirada do sa atong kuan sa campus. Dili na karon. Lay na. Nagbago na ko. Ano ba? Unsa man natulala man ka? ikaw, kumusta man ka? Minyo na ba ka? Waoy? Unsa man? Biniyaan? Biyuda? No. Wag wala ko'y plano sa lalaki. May tingog niya, oy. Matigog na ko nagpaabot ramang ko sa akong linya. Wala man ko linya ani nga script god. Edi ay. Ayun na pa, excuse me, para dili mo diri malawgaw ha. Kuhaan ta mog ilimnon. Magkuha ko mainom para ninyo. Mainom na, mainom na ka na, may. Sige Kenneth, kajot ha. Bantay na akong amiga ha. Sige. Mag-istra na sa mi diri ni Lot. Malipayon kay kung nakita ta karon. Unsay ni ka malipayon ba? Excuse me sa ha. Sige, lakaw na dito. Lot, pwede ba nga dito ta sa unahan? Katong dito dapit sa may teres, kay medyo banha mong din eh. Ay, sige, mamay mong gusto. Tata na. Helen, to make the story short, kuya, move on lang nato niya itong istorya kay di mangyapon nato ni makanta. Nag-isra na yung ni Kenneth, kuya. Ug mao ni mga panghitabo.
Naon sa kakinit? Uploada po na ilang bahal. Uy! Bahal di ay na. Maayo pa mang kinutil ani dito sa Glan Sarangani. Lami pa man tong ilahang refine bahalina dito. Katong, laina pa rin yung... Ayun na lang pag inom, uy. O kuan, kini na lang, oh. Sige lang, agwantahon na rin ako. Laina sad, uy. Sa mga giyarok man mo dito. Sugod, wa mo kaning tanaw. Nah, bibira ko unsa, uy. Anya, balik ka sa istorya ba? Ano sa may nagbuwagid mo sa mong asawa? Wala magalingan niya, nagbuwagin mo unsa. Nga, wala pa minaanol, pero nagbuwagid mi. Mao ba? Ang ikaw ba, sulti ko? Wala nung kay plano ng gugmagugmagod, eh. What? Nindot ang kalibutan. I mean, nindot ang feeling kung in love ka. Para lang na ninyo, pero para na ako. Uon sa man, wala day kay plano nga mga anak ka. Abilin mo sayang kaya mong kagwapa. At the same time, abilin mo enjoy kaya ka ng dunay batang gamay nga imong atimanon, imong paliguan, palitan imong mga sinina. Unya, naay mo sugat nimo, iniguli nimo. Excited kang umuuli kay naay mo sugat nimo nga imong anak. Kenneth. Oh? I'm sorry. I'm sorry, basig napahilak ta ka, pero maumanay ka kamatuuran. Yeah. I know. Pero natagam naman good ko. Well, dili ko makamahay nimo kung natagam ka. Gipasakitan lang ko sa mga lalaki. Ako ang tanan, gihatag na ako ang tanan-tanan. Labi na hindi ko makalimot ni Roy Hupas. Unsa? Tuwa pa'y Romel Aliria. Ang gihatag na ako ang tanan-tanan. Pero nilakaw yun, nisakay yun ng barko. Nya pagsakay niyang barko, ako na lang nahibawan nga daghan de kay siyang mga scholar. Nalingaw na siya sa iyang scholar. Pero actually, me, myself, of course. Ganahan kayo ko nga makaanak ko. Bini mo kung dili lang kabinyo. Kung dili lang kaminyo ay... Magpaanak yung kunimo. Minyo lagi ko pero bulag man ko. Maugani na problema diya. Kung dili lang unta kami imo makong gihagkal. Daghang kag istorya about ana minyo. Good. Ginanta ka nga buwag ko. Nadlok man ko binga ay, maghagki ba kayo nga istorya pa ka? Aray pa. Kenneth. Ayaw, Kenneth. Anya, unsa man? Unsa man? Ikaw nga mangalit na mga... Kenneth ba? Kenneth ba? Ayaw ba? Kenneth, dili ta, dili ta. Aray, Kenneth. Dili ta, dili pa.
Sakay sa akong motor nga Mio kay mamalinta. Nade kay motor nga Mio? Naa. Ay, kalagot kining na Mio, oy. Kay take advantage kining na nga Mio. Kalagot. Sige na, anong dagang sapa ba? Tara, magkwanta. Mamalinta. Asa man ta? Mato ta ila ni Kwan. Mato ta ila George. Ha? Kisang George? Ilang George ba? O George. Kinit. Kinit. Kinit, magunsa man ta din eh. Uy, magunsa man ta din eh. Aning kwarto? Masige mo kung buntiyulon din iba. Ay, Magunsa man ta din eh. Masahion lang guta ka. Masahe, sure ka ka? Sure lagi ko. Promise? Lagi, oy. Unsa may gusto nimong klase sa masahe? Unsa may naibawan nimong masahe di ay? Pili ka, soap or moderate? Soap or moderate? Unsa man na? Unsa may soap or moderate? Soap-soapon o moderate sa dayon? Kinit pag aray kinit hinay lang hinay ba? Kinit pa. Ayo kinit. Ayaw, kinit. Kinit pa. Unsa na imong gihimo sa kagilok ani imong agad. Ang imong bungot gilok kayo diri sa akong li. Oy, gaganan nangurog ang akong mga tuhod, kinit. Kinit. Ako'y bahala ni Madini pa, boss. Anong di pangyog ka sa ubos? Ay, lagi sige sa mo. Dali ka. Kinit. Don't speak when your mouth is full, okay? Kinedag. Ay, aray ko, unsa naman ni kagilok ka na. Ay, kagilok. Ayaw gundang. Don't stop.
Unsa man akong gibati ron ay mura mura kasukaon na pud kada. Buntis man siguro ko. Buntis man siguro ko pa. Ay, tani. Lot-lot. Ma? Ay, laki mag-istorya kita. Unsa ma? Tungani ka sa tinuod, may anak ka, ha? Unsa man ma? Unsa man? Buntis ka? Ma? Wala man ko'y uyab. Unyag wala uyab, di mabuntis. Kadaghan magkailan ato dre nga, nabuntis nga way uyab. Ikaw may anak ka, di yung ka magtan, ha? Ma? Giingnan ta ka nga. Dili ka nangutan na unta kang manang ni mo Karin Ubihiro ang sa buhaton. Wala ko'y uyab ma, uy. Nga na nakasulti man kang buntis ko ma, be? O siya dili ko makasulti. Nga kanang napkin diha, ha? Ni ading buwan pa na wag na makuha eh. Ang ikaw da ima. Hanggaw bugo, dugay ra kong gaminopos. Oh, ma. Unsa man, buntis ka? Klaruha, ha? Klaruha. Kaya, kung dili ka magkarbantay lagi ka ni Papa ni mo, ha? Bantay ka lang ni Papa ni mo. Huwag yung ka magbantay, may anak ka. Ha? Nagtilaw-tilaw ka, huwag ka managal. Oh, ma. Bantay lagi kang Papa ni mo. Bantay lagi kang gipapa ni mo, day. Kinanglan nga kung kinsa ka na nakabuntis ni mo, mga tubang ka na din eh. Hello? Hello? Ay katawag mong ka. Ugma na tamang lakaw, ha? Ano, laya kong toyo rin pagtawag ni mo. May tungod ba na sonsa? Kenneth, At man? buntis ko. Ngano buntis man ka? Amaw! Alangan, igiturjak na ko ni mo. Kenneth, kinanglan imo ginipanabagayan. Asa? Sige na. Ang total bulag man sa mong asawa, di ba? Mao gani ugma unta ta maglakaw kay nag-uli na mito ni aing adlaw. Unsa? Nakig-uli siya to ni aing adlaw sa kuha. Mao ning dili na ta kita-kita. Yun siya may buntis man ko. Naambot lang unsa may buhaton na to ana. Kenneth, Itago lang gisat na to nya mangita tag pamaagi ano kung sao na. Kenneth, ana rin ka sayon para ni mo? Wala matamay mo. Abday ka bukod sa panita. Kenneth, Pasti yan. Sila, mag-istorya na tapuhon. Mag-istorya na sa kwan. unsa man ko man ni? Alangan nga, uli ko na sa imong itlog nga di naman na mabalik. Mag-istorya ta. Mag-istorya ta sa personal. Mag-istorya ta. Ang minsan natin
Mauni ka rin ang dako kay na kong suliran, kuya. Kasi kinit, kuya, muli kay likay na nako. Salaman sad nako, kuya, kaya ko naman namugos, mangyo ko nga mahimo, mga magkaanak yun ko, kuya. Pero karon dako kaya kong problema. Unsa may angay akong buhaton, ani? Gukdon ba nako ni si Kenneth? Tungod lang, ani? Kuya, tabang yung tambagi ko ninyo, Bi, maluoy mo. Sayang nga akong buhaton. Inyo magtatampo. Lot-lot. Ngunit hanggang ngayon, bigo ako. Ay nako, puso'y mga paryente, dea, ay. Anhita karon dinhi kay ato kining tambagan si Lutlot sa iyahang mga problema. No, sa iyang problema no, gool kayo no. Apan sa dili pa ato pasalamatan mga paryente ay Santon Plus Herbal Capsule nga moy tigpasiugdan ni atong drama. Hatod sab kanato mga parente sa Mighty C or Pure C kay kini mga alkaline nga vitamin C. Hatod kanato Santon Plus Herbal Soap, Santon Plus Herbal Oil, hatod kanato sa Therapeutic Gel or Theragel, hatod kanato sa Yummy Vit syrup, vitamins para sa mga bata. Og ingon man hatod kaninyo sa Passion Max mga paryente. So unsa man karon ang inyong matambag, be, tambag na mo diha, be. Ang atong number diri para nga mo tambag mo, text lang ha, text lang mo. Ayaw mo tawag mga paryente kay kulang ang atong oras. Ang ako ang number mga paryente nga pwede mong mo text is 0939 403-0978. Osba na ko, 0939-403-0978. Ingon ni Aris, dili man na problema kay imo man ang gusto ipanganak ang bata nga puno sa gugma. Bisan wala si Kinit kay lami kaayo nga naay bata gyud. Wow! Wow! Napugay mga tambag diri. Ingon ni Emma, Lutlot, ipakatao na lang ng bata, ay na lang ng imong anak, blessing na day, pasagdi lang na si Kenneth. Ingon ni Juna Grace, imo na lang ng buhion imong anak Lot, kay naa na ron na imong gusto magkaanak. Inday Lutlot, ayaw na ko gukdaday, ayaw na tugukda ang lalaki, nga mutilaw, mudagan, jud, inigbutiti na kaing na imong mga ginikanan, nga wala ka kaila sa amahan, kay ngit-ngit manto niya, hubog pagyug ka, niya napiyong pagyug ka. Napagidinhi, akong tambag ni Lutlot ko yang magbalik man sila ni Kinit sa iyang asawa. Diri na lang siya kang Gerson Bacos kay naay bagong Mio. Ay, grabe ng mga tagiyag Mio, oy. Gusto kay muhabal ng tagiyag mga Mio, makitag babae, angkas pa, angkas dayon. Ingon si Bebe, wala man ay problema sa imo mang idahom sa una nga mabuntis ka ug imo mang ipadayon aw mahimo kakabit ikaw lang maulawan. Dayan. Bitaw pod. Ingon ni Gerson mauna diha nganong gi tujuan na buros na hinuon Lutlot agwantahana. Ingon ni Karen, Dailot, gusto man yan mo yan unya karon mangayo kag tabang, nabuang nakaday. Pagtarong diha day kay habol ang lalaki, kay habol ang lalaki kay pamilyado. Okay, ako na mo tambag kay wala naman tay wala naman tay time no. Ako na mo tambag ha. Ang ako matambag anis ay mulo... Uy, sama ni? Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Kadali lang ha. Ayaw sa ninyo kuan na daya nakaharang akong sakyanan nga black BMW sa gawas mga printe basig na musulod nga multicab.
Nasiguro mo sulod nga multicab mo nang ilang ipakuha. Kadiyot lang yung kayo kay mo tambag pa ko. Kadiyot lang. Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Dali lang Diyo, dali lang kay mo tambag pa ko. Ingani aton ta, dalion na to mga parente ha kay akong black BMW. Ingani ni siya, lot, abi ni mo lot, ganina ragi ko nasuya sa imong lot ba nga. Lalimang ka, paglipay-lipay ninyo, kamo-kamo lang ha, nagpalamiay mo, nagpalipay mo. Karon maproblema ka, i-share na nimo sa amo What the F? Ana na pero sagdi lang lot kay kuanan gyapon ta ka kanang tambagan gyapon ta ka lot. Kalimti na lang tututali si Kenneth. Naa naman na ang bata. Kuanan na siya ha. Atubangan na ang imong problema, ha? Atubangan ang imong Atubangan ang imong problema. Si Jen, sige katawa si Jen. Atubangan ang imong problema, unya ang bata atiman na kalimti tong naaibana. Kaya nag-uli baya sila, ayaw pag-ingana lot, no? So, lot, akong kasi mo ha, simple lang. Kalimti to si Kenneth, atubangan na ang bata, ha? Ang bata mo'y atubangag yun. Unya, paningkamot nga mabuhi ni mo siya. Lot, sa katapusan na ako masulti, ayaw pag-ana, ha? Ayaw pag-ana, kay dili baya ka magpaana. Ha? Oy! Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Okay, mo gawsa ko mga parente kay gipidjingan naman ta mga parente. So, ato na to. Kadali lang. Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby Dali now. lang. Wala pa gani ko ka pangandam gani. Salamat kay mga parente ha sa inyong pakiguban sa tuang tulumanon. So, ugma po na magdung. Dali lang gani. Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Mura ginigbuang ning babae nga kining bagong hire manggod ni siya nga gasigig pidjing ba. Dali lang mga parente kay ako ning laparuhon og high heels ha. Dali lang. Ikaw bayhana ka ba? Ikaw ba? Sige kag pidjing kabalo ga program pag Grabe po. Da. Oy, kamo na bala di mga parente. Sabi ko bayhana ni.